alas 7:25 sa atong oras atong balikan kaganina mga kagay. Again ako ipakita otro bin nahitabo sa public market kini sa Maramag Bukidnon atong ipakita otro ang nakuha sa CCTV. Okay? Para at least kay ang nahitaboan ni siyempre ang pinaka-the best ang bata taon nag-text sa siya ta siyempre again ni comment biya sa Facebook ging naman nun siya gi-commentam nun siya nga mo nag-igat-igat man nabuang ang bata man gud nagkuan man gud nag-sideline og trabaho ana so mo nang nasa dito sa public market mo ni siyang nahitabo so burag padulong siya sa CR gisundan siya tapos kalit din siya gibira pasulod sa CR. May galing kay ang babae, may po kay medyo kung gamayon siya pero siguro di lang po di nga nakakusga ng laki. May galing kay nakasibat ra po din siya. O mo nang laki ana May galing kay nakamas mo sa ning problema karon kay dagang kay mga krimen ga kay tabo ron tungod pod aning mask. So nakadagan so ang maong babae nakatagbo atong nalalaki dia adult. Medyo wapon sa kabalo sa naitabo mo ng ilang giapas pero karon atong tanahon atong paluapon ni kung kumusta ba ni o nanabatay nakita nga suspect ani mismo mo na mong ganahan nga mayor pastilan lagi wagi daghay istorya mayor pwede ba ka na mo ma-interview why problema burn pastilan tapos kung pagwapuhay lang pod pilditan ng mayor ang atong gwapo nga mayor sa dili ni si artista mayor ni ha sa Maramag Bukidnon, Mayor Jose Joel Doromal. Mayor, we miss you! I miss you too. Daghang salamat, Bern. Nainin kayo gayunan no, sa pag-contact sa staff ninyo. Ninyo, kanako. So, wagi ko nagdumili kay dapat matagaan po natong katinawan. No? Kay, correct. Kay medyo nag-trending sa Mayor. Automatic, yes. No? Kay nakita sa may galing kay na CCTV diya sa merkado po. Usap po na siya sa atong mga security features gahi Bern. Now, Mayor. Yes. So far Mayor sa imong investigasyon o niabot sa imo dia so unsay nahitabo gyud ani Mayor? Okay. So sa pagkahibalo nako ni ani Bern, nakig-coordinate ko sa atong kapulisan. Nangayo kog update kung unsa na gid ang panghitabo mahitugod ni ini nga incident. So akong nasayran Bern so kad atong pagkabalo na po atong Saturday ingon sila nga pagka-Lunes iandam nila ang sumbong ang complaint kay ni agtuman ang nagpa-blatter man ang ato ang katong biktima katong babae. Pila edad aning bayhana Mayor nakabalo ang edad ni ini na ako gikuha ang ilang records number no. So akong tanawon 21 anyos ang ato ang biktima. 21 anyos. 21 anyos. Tapos so far ba Mayor naba sila nakita nga suspect? Naagay nakita gid Bern og kanang atong makita no ang kaning social media dako kay kalabutan pod. Correct. Nga atong masulbad ang problema. So sa pagkahitabo ni adto nagpa-blatter ang biktima ug tuod man kagahapong adlaw ipasaka ang sumbong dito sa piskalya. No? So kay ang katong CCTV nato Bern no naama na sa ato so maato man masuta didto kung kinsa di siya. Unya di murag mo consider nato nga medyo funny siya in a way. Kabalo ka Bern kani manggong suspect pa man na siya nga matawag kay doon na bang gyapon siya katungod nga depensada ang kaugalingon no ang suspect nag-post ni sa iyang FB page ug kanang TikTok nag-post sa TikTok TikTok kunya kabalo ka Bern sa iyang gi-post nga TikTok susama nga short pants susama nga pariya agay so karon mo suporta nako okay ra gid nga mag-TikTok ta kay at least makasulbat ta og krimen day gyapon. So nakita ni nga sa iyang TikTok mao gyud na nga nakita sa CCTV. Mao ang nakita sa CCTV. So nakatabang gid gihapon. Ug matod pa sa taho, matod sa taho sa biktima, makita man nato sa CCTV. Wala gid niya nailhan ang suspect. Sa dihang paglakaw niya nakabantay siya nga sa paglabay daw niya dito sa may fountain. Dunay usa ka lalaki nga gabarog. Pero wa siya kabalo nga gisundan siya. Pero sa dihang duol na siya sa CR. Kay kanang orasa man good Bern, wala na gabantay sa CR nato tungod sa ining pandemic. Mga unsay orasa dito galing ni Mayor?
alas 7 sa gabi. Alas 7 Nahitabo. sa gabi. Okay. So dili pa gid nga totally mingaw. Oo, Pero correct, although, correct. tungod sa pandemya, dili na gid pareha na kadaghanan tao pero naapag gyapon yung mga tao sumala magani. Naapay usa ka adult nga nakita nato nga nakalabay mao nang hinungdan sad nga nahadlok ang katong suspect. So sa pagbaklay niya, Bern, nakalitan siya nga gita sampungan ang iyang baba. Correct. O gibira siya diha pasulod sa. So nakita ba po nato nga murag batan-on raman pud ni siya gud no? Kaya ta makita man nimo sa video nga murag so mo nang murag ka-level ra ni sila nga age kay ga TikTok pa man gyapon. Oo. Ug buot na kong isulti pod kanang yung tanan na ang kaning ato ang suspect dili na siya taga Maramag. Dili taga Maramag. Oo. Okay. Nara sa silingan nga dungsod. Giun sa pagabalo mayor nga ano nakita mo po nang iyang TikTok aning maong suspect. Okay. So ingon ani Berno, matud pa sa affidavit complaint sa ato ang biktima no, sumala sa investigation sa atong kapulisan sa dihang gisulod na daw kuno siya dito sa CR. So murag gingnan siya nga maghilom kanang mo inana ang sulti. O murag ang iyang una-una giingnan daw niya nga sige kanang pato na ko kung sa ang gusto nimo ayaw lang po kanang murag nahadlok pa siya sa ikita. Correct. Okay. Ingana. Pero wala gyud nahitabo gyud nga. So pero tay attempt gyud nga ang kaso by the way attempted rape. So dili ana kung unsa ang mga merito ni ana kay naaman sa atong piskalya sila mangutanaw niya. Pero sigon lang sa panghitabo nga kanang giplaster makita nimo marag giplaster ang lamisa. Correct. Kita nimo galihok kay marag ipahigda siya magin-ana. Pero before ni ana doon na mga panghitabo nga kanang mga pagkikap-hikap no kanang Okay. Ana. Then depende na sa piskalya unsa nila pag tan-aw ni ana no kay nakasangat naman ang kaso. Pero siya nakahigayon pagida ko siya bira sa mask sa katong suspect. Okay. Og nasigahan niya sa suga sa iyan. Sumoy na nasa video nga murag nihayag ang kuan no? Para makita man nimo medyo nihayag ang kuan. Consistent pod sa taho di ba kay makita man nato sa video pod. Consistent sa account sa biktima sa mga panghitabo na iya daw nahayagan sa flashlight niya sa iyang cellphone no sa kanang so nakita niya ang panagway og sa dihang nakamatiko daw nga dunay nilabay nga murag naoy padulong no katong adult didto ni hupo daw siya gamay no ni duko daw siya ingon tong biktima kay mas taas pa daw sa iya kaning suspect nakahigayon sa dagan. So meaning to say, in fairness sa babae, nasa presence of mind, no? Yes. Oo, no? Kay primero, sige, kung kanay mong gusto, para lugar dili sa ingon nga iharas, sige, ato ning, buhato na ni mong gusto, plus tatapa. Pero nasa presence of mind, no? So iya nahayagan niyang naong, ditanggal niyang maskara, nakahigayon din siya, medyo niluwag ang lalaki, muna nakadagan din siya. Okay. May presence of mind. Nakita lang chance agad siya na correct. pagsalbar. Iyang kaugalingon. So diha sa pagpakita nato nga iyang gabirahon tong adult nga iyang natagbo kay ang matud pa sa iyang taho nga nabilin ang iyang sandal o ang iyang bag dito sa sulod. So iyang kuhaon. Sa suspect o sa babae? Ang adult. Ang adult. Di ba gapatabang ang biktima kita nato sa video. Tama. Ang iyang taho ni ana gapatabang sa kay gahadlok gid kay gahurog siya. Correct. Magapatabang siya nga makuha niya ang iyang sandals o ang iyang bag dito sa sudod sa CR. Okay. So tapos mo din to giunsa dayon to pagkakita na. So wala man siya nakailag yun kay wala man siya nakailag sa biktima, di ba? Kasi nakita na niya kay iyamang nabira. So matud pa sa iyang taho, doon na daw siya yung mga gay friends nga iyang gipakita. Okay. Kay makita man ang CCTV Bern kay dagupan siya sa atong buhatan. So kani among nakuha lang karon nga na post napay daghan pay CCTV ani mayor or mora ni siya ang murag nahimong main ebidensya. Pwede pa nato na kay ang ato among perimeter kanang stall diha Bern sa ato ang merkado publiko. Daghan nag mga cameras diha. Correct. Pwede pa nato Tama. makita kung asa pero kanilang gid ang pinakakuan nga kay tungod kay diri magid ang kuan no nahitabo nga kuan. Okay. So anyway, so balik ta. So gipakita sa gay friends. Yes. Oo. Og ilang na identify. Kanhi daw na siya nagtrabaho sa usa sa mga establishmento.
dinhi sa atong lungsod. Dili taga Maramag pero nagtrabaho diya sa public market. Okay. Dili sa public market po, usa sa atong mga establishment. Usa sa mga establishmento diya ang nagrenta. Okay. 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 So gipangita dayon. So ilang gitan-aw, so siyempre kay kuan man curious kayo. So basig na ay nakaingon nga tan-awon ang ilang FB page niya, no? Ano ang iyang account ug didto nakita na timing gyud kaayo pod nga pagkahitabo nga sumala pa sa investigasyon kay ako di man ko kay iskalya man mo kanan no. Naa didto nga susama nga December, no? So sa mga shorts, so sama pod nga. Mao nga barog. Mao gyud nga barog, ana. Mga barog. Pagingana ba attorney, mayor attorney, ana maginadua man ano. Ikaw kabalong ka sa mga ana. So kung nga na ba dako na ba ng ebidensya kanang TikTok nga parehas si Nina og parehas ingana kani karon sa CCTV, dako na ba ng ebidensya? Siyempre dako kay nga ebidensya aside sa pariha ang pamiste, pariha pagid ang barog, ang katasod, basi ang pictures, di ba? Basi magong na maligya di ba nga pariha tanan og kuan or basin dancer na sila pariha lag costume tanan dili po diya. So at least it's a good news nga nakita. So ang maong suspect ba gidakop na kuan wala pa magfile pa lang. Okay, nag-file na kagahapon, so anytime mogawas ang resolution sa piskalya kung unsa man ang pagbalanse sa atong buhatan dito sa piskalya, so mopagawas man nag-warrant of arrest. So pina pa na siya, patubagon pa, di ba? Okay, correct. Kay dilabay naman dili magod siya kanang hot pursuit, no? So ang mahitabo niya na balansihon pati patubag sa kung depende sa iya kung mutubag sa dili o magpagawa og resolusyon ang atong piskalya. Very good. Pinasikat dito mugawas dayon ang warrant of arrest kung do na may probable cause na makita. Alam Mayor, kodo sa inyo diha kay lalim man ka mo na nakanindot kay inyong public market na isaktong CCTV. Pag ingani na yung mga pangitabo, at least mapalihok dayon ninyo. So at least karon naanay koan nga at least na nakita gyud nga mga suspect. Ang biktima ba Mayor taga Maramag yun eh? Oo. Isa sa barangay diri sa atong lungsod. Pero diha nagtrabaho. So isip amahan sa Maramag Bukidnon medyo gakalagot ka na nga naigay nga naon diha sa imo ang lugar. Ay siyempre Bird, siyempre. Doon na biya tayo mga membro sa pamilya, doon na tayo igsuon, mga babae usab. So atong pahimangno sa tanan na mag-amping kita. Bisan asa nga lugar karon di ta makahibalo. Pwedeng na mga estanghero nga dili taga-ato, pwedeng taga-ato. Kay di ta kabalo sa condition of mind ni aning mga tawhana na kung unsa ang naasa niabot sa ilang hunahuna ngano ila kining nabuhat. Correct, tama. Kita nga naasa pagagamanan so ato yung i-intensify ang atong mga security measures. So unang pasalamat nga dako gyud tabang kining CCTV camera nga atong napahimutang diha sa atong merkado publiko. Actually wa pa ito na supposed to be mag-video pa ba tanata nga imo kung laagon ana nga public market nga perting hinlo mahuman lang ning COVID. No, at least maluwag-luwag lang ni mo. Balikan gyud ta ka diha kay gusto gyud ko mamalingki diha sa pinakahinlo nga merkado diha sa Maramag Bukidnon ug at least may galing. O nga na si mo nay nakanindot nga nagi mga CCTV nga nagpoy recorder. Kana pa uban magbutag CCTV for requirements lang wa day recorder pandamay ng kalakihan na. So at least ingana kanindot ang merkado sa Maramag hinlo pa. At least pre ana nagisaktong CCTV di at least nakita na to nga nay progress kung kaso na mga krimen nga kahitabo. Mayor, salamat kay Mayor sa pagtubag sa among tawag. Anytime Bird. Daghang salamat again ang atong pinakagwapo nga mayor diha sa Maramag Bukidnon. Mula agra ko balik diha Mayor Jose Joel Doromal. Daghang salamat Mayor, mabuhay ka. Thank you Mayor. All right.